Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung makita ninyo ang Jerusalem likusan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya ang nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug katong tuas sa mga siyudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglang dili moadto sa siyudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot kayon sa mga buntis o sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlaw. Muabot ang makalilisa nga kalisdanan ning yutaa o giaguma niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamation sila pinaagi sa espada o bihagon ang ilang bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala mutuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao. Muabot siya nga may gahom o gimaya diha sa pangano. Inigsugod na kahitabo ni mga butanga, tindog ug hangad, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Good morning ninyong tanan. Viva Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa nga atong gipresidonggan karon. Hatagan nato ang mahal nga inahan sa usa ka masipang pakpak. Gamay nga lakbit saysay nga noong November 27 ang piyesta sa mahal nga Birhen de la Medalla Milagrosa. Niya kamong naay mga miraculous medals kapilar, tanawa ng inyong mga medals aron makasunod mo sa gamay nga catechesis nato sa kasaysayan o sa history, origin nining maong debosyon. Nganong November 27 may piyesta ani tungod kay usa kini ka debosyon nga gasugod dito sa nasod sa France, sa Pransya. Unya, ang instrumental ni ini nga gigamit sa Ginoo sa mahal nga Birhen nga kahimanan aron magsugod o mo katap kini maong debosyon. Mo katong usa ka madre nga gideklarar nga santa karon, si Santa Catalina Labore or Saint Catherine Labore nga natawo atong 1806 o namatay po atong tuig 1876. Ang piyesta ni Santa Catalina Labore, November 28, umapuhong adlaw. Atong Sabado, November 27, 1830, gabi sa di pa ang unang Domingo sa Adbiento, tuig 1830. Si Santa Catalina Labore nakakita og usa ka panan-awon. Pero before 1830, before November 27, 1830, atong July 18 o July 19, 1830, gipakitaan na daan si Saint Catherine Labore o pananawon. Gapakita niya ang Birhen, mahal nga Birhen, dito sa ilang kapilya, sa ilahang konvento, alas 11 sa gabi. Nagiingnan si Saint Catherine Labore, nga ako'y misyon ihatag nimo. Unya na ako'y sugo nimo
Unya iyang gisultihan si Saint Catherine Labori sa mga kalisdanan nga pagasagubangon, umaabot ng mga kalisdanan nga pagaatubangon sa nasod sa Pransya o sa iyang katawhan. Hulyo to. Unya pagka November mauna tong maong misyon nga gihatag sa Birhen nga to ni Saint Catherine. November 27, mauna ang piyesta ani November 27. Araw mong mahibaw nga noong November 27 ang piyesta sa Medalla Milagrosa. Karon mao ang pagpakita, ikaduhang pagpakita sa mahal nga Birhen nga to kaniya. Unya iyang naong ang naong sa Birhen gitabunan og bilo mo na nakabantay mo sa imahen sa mahal nga Birhen de la Milagrosa. Mary appeared to Saint Catherine of Labori, her head covered with a veil, under her feet with the globe. Murag ni sa katunob o kalibutan kanang blow na katunob o kalibutan. Munay kalibutan kanang blow na iyahang gitumbang. Her hands were raised about as high as her waist. Gangana bitaw na iyang kamot nga pinasaka. Unya rings and precious stones were on her fingers. Na ay precious stones sa iyang mga kamot and rays came forth from her hands. Kining atong imahen, akuwang mani, sa ubang mga opisyal nga imahen sa mahal nga Birhen Milagrosa, Medalla Milagrosa, na mga sinag, ani ni Ana, bitaw silaw, mga silaw, ka na magkaraang mga imahen. Unya, sa likod sa medalya, mga nadinhi, kini, na ay oval nga frame, kita mo, unya na ay gibutang diha sa frame, o Maria gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga midangop kanimo. Okay? O Maria walay buling sa sala, iampo mo kami nga midangop kanimo. Unya mauni ang mensahe sa Birhen, bahal nga Birhen nga to kang Santa Catalina de Labori sa maong Medan. Ang Birhen mismo mo ay gasugo o ga-design sa maong medal. Ang mahal nga Birhen mo hiingon ni Catherine Labori, Santa Catalina Labori nga mauni ang description, mauni ang hulagway o design sa medal. Ingon ang Birhen, gama ipagama kining maong medalya inini nga maong design. Kini nga design katong giingon ganina. Kay sa likod ani na may 12 ka murag mga bituon gapa simbolo sa mga grasya nga atong madawat. Una sa ubos na duha ka kasing-kasing sa mahal nga Birhen o kasing-kasing sa Ginoong Hesus gitapad. Ingon si Mama Mary nga ipasuot kining maong medalya. Kaya mga tao nga musuot ani makadawat og dagkong mga grasya. Grasya nga ihatag na ko kanila kung sila musalig sa kaluoy sa Dios. Ang mga silak nga inyong makitaan nagpasabot sa mga grasya nga akong ihatag o ibubo sa mga tao. Ang mga bato, kini mga bato sa likod bitaw nga nagpadayag sa mga grasya nga ilang gikinahanglan alang sa ilang pagpakabuhi. But they must pray. Kinahanglang mag-ampo. Mao nga ang mensahe sa mahal nga Birhen nga naay grasya kanunay alang kanato. Naay grasya. Ang mahal nga Birhen mismo himpasalig nga naay grasya alang kanato. Basta kay graces will be bestowed, but they must pray. Naay daghang grasya nga abunda ihatag sa Ginoo apan ang ato ragyod nga obligasyon di kita muhunong og ampo. Munay mensahe aning miraculous medal. Kay sa likod ani na may dakong letra nga letter M nga naay simbolo monogram of Our Lady nga naa ang kasing-kasing ni Jesus nga gikoronahan og tunog, naa pod ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nga gihiwa og espada.
Mo inyo mga apo pasuuta og mga religious symbols, mga religious nga mga objects. Pasuuta og bronze kapilar, pasuuta og mga kujintas, pasuuta og mga ingon ani, mga eskapularyo sa medalya milagrosa. Aron malig-on ang ilahang pagtuo. Dahil karong mga tao nga ang ipangsuot mga dagkong mga dagkong kujintas, mga tapay-tapay ang naa dinha sa mga bokog, mga kalabira nga ga-ex, nga mga bulawan ra ba unta. Okay mo unta lami unta ng gold, pero mga religious symbols ba parihaani oy atong ipangsuot aron mapahinumduman nato ang atong mga anak, atong mga apog, atong kaugalingon nga importante ang debosyon. So baliko nato ang debosyon sa mahal nga Birhen. Naghatag nato og pasali nga grace will be bestowed to us, but we must continue to pray. We must continue to pray. Adyaw kung nag-ampo, mamuuna ang mensahe sa mahal nga Birhen nato karon. Unya ang debosyon sa mahal nga Birhen way sa Senyora de la Milagrosa, way usa sa mga nakapadasig sa Santo Papa o sa simbahan nga iproklamar ang dogma, ang pagtulunan sa Immaculada Concepcion. Muna na kining imahen sa mahal nga Birhen dinhi way sa Senyora de la Medalla Milagrosa, parihog forma sa Immaculada Concepcion. Kay usa man ni ang pagpakita sa mahal nga Birhen ni Saint Catherine Labore, usa to sa mga nakaduso nga iproklamar ang importanteng dogma o pagtulunan sa simbahan, kining pagkaputli nga pagkagipanamkon sa mahal nga Birhen Maria nga walay buling sa sala. Sumuunay kasaysayan sa Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa. Sa pamalit mong medalya na isuot nato, aron matagsuot nato, mapahinumduman nato ang panaad sa mahal nga Birhen alang ka natong tanan nga naay daghang grasya. Ang problema kay ang tao muangay magdisgrasya. Daghang grasya ang gihatag sa Ginoo, pero ang tao may magbuot, mupili majud ang tao og disgrasya. Giingnan sa Ginoo sa mahal nga Birhen ang tao nga adyaw pagpakasaha aron magpuyo kas kinabuhi sa grasya, magpakasaha man jud ta. Mao nga disgrasya ray ato. Mabuntis ta kay aron magrasyahan tag anak, ato man pong ipakumot, madisgrasya. Lamion ta piskay unta tag trabaho, maayo tag sweldo, igo ra man pog sugal, igo ra man pog madyong, igo ra man pog hantak, na disgrasya imong sweldo. Giingnan ta nga simba kada Domingo piyestang iglilihi kumpisal sa amang punta kadong, tuwa man punta sa mga kahilayan. So ang grasya napaong nahimong disgrasya. Mga ang tao karong panahunan sa kalibutan, pulos kadaganan disgrasya ang iyang gipili. Nga di mo tanamoy gusto sa Dios. Ingon ang Birhen, daghang grasya, basta kay magampo, mudangop sa Ginoo, musalig sa panabang sa langit. Ayaw pilia ang disgrasya. Kay kitang tanan naa sa kinabuhi sa grasya. Amen. Viva Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa.